Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y tayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad si Kangina? Si kasamang Trifon Morales and then my partner usap na ko, Dri, si kasamang Ron dito yan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer mo. Kita pagpaul nga itong pagpangandoy ang pagpanalangin sa itong labang makagahom. Kay siya gid kung makatabang ka na to o ni Mama Mary. Nilang tanan, salamat ka inyo Lord sa inyong paghatag ka na mo grasya sa matag adlaw. Thank you, Jugayo. Bueno, ang suotan po karon itong katagan o pagtagan o pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dodot. Kinigibawatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kigsuna na nga itong sender si Dodot. Problema bahin ni sa kalaagan sa ko asawa nga mao na ingnan sa dako na kong problema. O kung anong unsa, ingon mong gudaan ni ang nahitabo. Tell me now to just walk away. See our loves are of your past. Tell me to stay, not another day. I should have known it would never last. But don't Nagkatakanta ramang ko di ay kadiha. Uy, ganina ra ka? Dito pa ko sa ilang marisunyagan. Ha? O sa ating punta na? Ganina ra ba ka? Kalayo ba ni magtubag? Uy! Huy! Ganina ra ba ka naabot? Ay, araw! 5 ka-album ang nakanta, 5 na ka-album. Hindi mo na ikagikan. Nakuman ako 5 ka-album. Mao ba? Ako din ko gikan. Sa kong kumare. Ano sama ka dito? Ay, nagchika ra ko. Chika? Sukad ka na yung buntag? Saan na oras ah? O pati paliod to. Aw, di man ni uto ta. Pita yun mo mayang eh. Pila ka oras ko tao ng inyong chika-chika dito. Kadali ra gyud kaayo wa man gani ka tunga ang wa ka tungas oras. Kasi oras ko to nga. Ha? Ang idugayon ba pila ra maguna ka oras ang among gichika gud ang ubang gani mabuntagan man gani. Grabe, lupi mo may nagsiti. Palabras ninyo? Ano lang kog kahibong anak ganggog na unsa man taong ka uy. Ay, sa ay kaibong. Bida ni mo, ikaw ba? Bisag usaon lagan yung kakayo. Ha? Di yung kampoy ba eh? Bantay lang yung ako, ha? Osman yan eh, ha? Saba ka diha ay tagsara mga kanistanan. Usay tang sa? Tagsara man kumawa rin higwit. Ikaw ba mo kang magician? Kalit lang ka kawagtang. Basta ayan na naikusba, ha? Mulak ka kapag ganit. Pagpaiba, oh. Kasabot ka? O gang, wala ka sa ko gang. Oh, mapagli pag-abuti mo. Mulak ka usap ka? Testing ra ganitong ako. Testing. Sige ka rin kaglaag mayang. Ha? Wala kaya tiba din bayay. Ayaw pagdahom, ha? Nga may ulian pa ka diri. Aha? Sabot may pasabot ni gang. Mubiya mo din ni gang hasta ang bay? Sa inton ko rin bay? Unya, bit-bito na ko. Hanggang kang gina. Pagluto to. Pagluto kayo, maliuto na. Ingo ni Adto kabadlungo na asawa. Mulak ka ulang kalit. Ubiya lang sa bay nga di mananghid. Unya, ang ako na hibawaan nga tuas ang musalingan, nagtsika-tsika ko. Unya to.
Oy, unsa man ka diha, Dudot? Nga mura gisapot man ka diha. Unsa misaka sa nang rabis imong o? Nay Patring, pwede ba, Nay? Huwag kang makialam. Anak ng tinukwa. Huwag mo akong tagaligin, ha? Baka mahirapan ka sa kalisod. Kaya, sabay nahitabo ni mo. Ang taon na ba ka? Kanang imong anak ay. Mayang? May nakait pa po kang anak, God? Naa. Oh, di ay. Hala, patay disgrasya eh. May anak di kas gawas lain ay. Hoy, ang daw. Di na mo'y buta kong ipasabot. Daghan kong mga anak-anak. Mga kinugos na ako. Suso. Bayon tanong ka ning kumo na ako, Dudot. Bungi ka niya. Okay lang, Nay. Okay lang. Sabay nahitabo ni mo, gisapot man ka. Kung sa may dali sa puto, Nay. Wala naman sa dinit mayang. Kaya sa di ay. Tuwaan na to siyang opisina. Ha? Unsay opisina? Sa tindahan ni ng salon. Ngita na chika-chika dito, magmarites pa to. Oh, chika raman ka. Wa man ka mangitag laki. Nay Patring, pirmin mo gyuding ingon ani ang sitwasyon ba? Naunsa man. Nga kalit lang kawag ta ang imong anak. Unya na yung mga trabaho din sa bahay, ipasagda lang. Unahon lang na chika-chika niya sa mga silingan. Bikono, ikaw ko na una niya, nanay. Kung maayo ba ni? Oh, depende man as chika. Kaya nga no maday ng chika makaayo na. Ha? Nga makikita mga nung gani kag away na. Ay, naunsa baya ka, Dudot. Mura man ka just now. Maudyo ka na yun, ay. Basta imo ganing anak ang masayop, dipinsa ginayon ka. Ay, natural. Anak man nako. Oo, na. Narangasawa ni mo ay. Nauli na. Hey, naunsa mo din ni Nay, nasaba man mo. Ako na sa inyong gikagubtan, no? Sikata na ba yan ako ay niyo, eh? Hello. Sikat sa mata. Naunsa de kadut? What's the matter with you? Hoy, mayang. Nagsabot na ba ito, ha? Sa unsa man gang? Nga dili ka mulakaw dito sa bahay kung dili mahuman ang imong mga trabahoon din sa bahay. Saan ka eh? Nganong milakaw man sa kamayang, awa pa man di ay ka makalihok din isbay. Tanawa rin ko na hitsura sa itong bayo. Kumot ka istanan. Asa nang naong si imong bana, kumot, good ka. Gibiresan ko eh. Giunhan dyo ko eh. Giunhan dyo ko! Naunsa ka di Dudot? Imo yung giinitan ang nag-inusara kong itsura na yan. Bray, nasara ko taon. Kadaganan ng naunga. Kumul man kay ng naunga. Uy, asa ko taon mo magkita nga permining naungan eh. Ay, naidaghan. Asa lagi? Sa comics. Ikaw sa ba mayang, oy mayang. Nay, Una sa taon ng trabaho ni mo Dennis Bay, oy. Balag asa ka mo laag. Basta kayo man nauna ning imong kimbuhaton Dennis Bay. Mawagtang malansag kakalit. hala, oy, di hara mo ko sa silingan ay good. Nagchika ramang good ming Mariel na. Bahin ba itong gubot sa tindahan ni ng salud? Ha? Kaya nga naman. Hala, wala ka kay Baunay. Naggubot man sila dito sa may tindahan. Kaya nga no lagi. Ay, nasakpan man si Tikong sa iyang asawa nga may kulo kadidang. Iya rin giismukoy ang intindira ni ng salud. Sus marusip. Ang tindira pag yung salot. Oy, way kalibutan si salud nga uyab di ay sa iyang tindira si Tikong. Waday mahibaw ng iyang tindirang minyo na stikong. O bakser na kaniatong iyang asawa sa tikla. Nya, unsaon man nga nagpakauli taong guwang mastikong, maong gisugot siya sa tindira ni salud. Ay, kabuang good. Nahibong masalod nga, ni gamay man iyang tindahan. Hapit na, aga ng iyang mga tinda ba? Ni gamay na, hapit na mahawan. Ay, maudi ay kay sige di ay pangutang si Tiko nga way bayad-bayad. Hello mo? Unsa mo mo eh? Hasta din sa bahay, magchika-chika pagod mo. Panlamba ko rin ito ba yan? Huwat sa good, uy kadiyot. Say what? Unahon na mo na chika-chika? Balagwa ka buhat nga may mo. Hinampak. Uno na! Uy, nung unya raon sa magtindira rin ng salod, palayas ng salod yang. Di palayas! Oh, Myra.
Niya, kumusta masalot? Aw, happy na kay siya. Kay sila naman sa city ko. Pungot sa ito'y. Pre, Dudut! Pre! Oy, pre Siloy! Kamu din is pre unyot. Mayong adlaw ninyo dia, pre. Oh, may adlaw sa di mo, Pre! Forbida, may adlaw sa mo Di niya. mayong adlaw na mo, pre. Gano man, pre? May problema, pre? Doon na kay pre. O ang problema, mawang imong asawa, pre. Ano ko taon, pre? Ang nga nang imong asawa, pre, ay. Oh? Iya, panabi nga mura ko kag butakal. Tinaw na. Ano ko taon? Ang buta ni mo asawa, pre. Siya mo pangutan, pre. Hinawayon sa niyo, eh. Wa man gaymi nabi nga mura na siya itik, nga lakwan niya, murag itik. Pre, Pre, ako pre, no? Ipanabi gina si asawa, pre. Nakadungog yung ko sa mong silingan, pero ang apos ang mga silingan tanan, nakadungog po, mingon ko siya nga. May kabit na nga akong asawa taon, may kabit na babae sigag mata. Ako ba na di ay, may kabit nga sigag mata. Ginisan ko na akong bana taon, may sigag pirat-pirat ang mata sa gilis taon. oh, pagtsut, pre. Mauna day. Sure kayo na bitaw pre. Sortihan lang ka na mo ba kay lisod bang kayo kon di ka kita pa magkabikil taon. Di ba taon kumahadlok ni mo, lisod kayo na. Ay, kamel, makal. Oh, nang hagit, Aba ko pre. mga git pre, pero og di ka kabadlong ni mo sawa no. Bisang basing maglabad-laban kasi mo sawa. Ako na himahinay ka pre, piti gyud na. Pre, balo nga lang na, pre, na sama sa doy. Buang nga sa imong asawa, pre. Murag kuwang man na seminar, pre. Pre, kadiyot lang, pre, ha? Pwede ato lang yung istoryahon, pre. Di lang tayo magpadala sa kainit sa oba. Ay, mao bitaw nagkisulti minimo, pre, ha? Giatgan kay gyud mo para magkasulti ta. Babitan pre. Oo nga, ang amo pre ba? Seminaro na ni mo yung mga asawa. Ginoon sa patayon na rin pre, ha? Kung di ka seminar rin mo asawa, kami may mo seminar na! Bina pre tingaling mo appeal ka na mong seminar, pre, ha? Kaya di ba kabadlong na imong asawa? Lain na siya, pre. Mura man mo, dili kumpare. Ay, kung pare lagi ta. Pare ta, pero sa gibuhat sa imong asawa nga rin namo, pre ba? Murag dili mas maayo, di kin maayo, pre. Pero tigil mong awaya sa kong asawa, pre, kay suko siya. Gusto mong tagay na inyang sulngon imong asawa, pre. Mao ba? Sige lang, pre. Ako pakisultihan ako asawa. Ako ning klarohon kung unsa ni ka tinuod. Kung tinuod man gani, makita tagin mo, ha? Kung usaon ko nga paglamparo na ko sa awang way papanangit. Kita to. Siguro alang yun pre, ha? Katuro ba ko asawa pre, kang isuga. Isug buang, tos tanong buang pergawa. Pergaba, ha? Ay, tugali sa mga punggasan pre. Ang iri na gandagan, gihamba, tugali mo rag. Isug rin ina ko asawa pre, grabe gina. Pre Siloy. Resulta gyud ang kabuang sa kong asawa. Kana pagsige niya panungo og chika sa mga silingan ba. Nga kana ra bang ilahang chika-chika, daw panglibak. Ang pag-abot ako sa bahay. Dere, lingkod dere, mag-istorya ta. Ngano ka na siya, uy? Dere. Mag-istorya ta. Maklaro ni. Dere na, maminaw na. Oh, kay nga naman di ay na, Dudut. Ay lang pagtingog diha o sana ha. Kay seminaron ko ni nga ko asawa. Kay nanubra ng kawagbuot ani. Ayaw pag-anak, Dudut. Oy, kaya ako biya ng anak. Imo lagi ng anak. Ngang ko na nawi. Ngano, day ka doon? Sa day problema ni mo? Ka-high blood ba ni mo? Mutala ka ko sa problema. Dako kay problema miyang. Tungod ang na imong pagkatsismosa ha. Libakira o usapan na diha. Kay unsa di ay na, Dudut. Oy, Alagi na pagtingog na eh. Kaya wa pa kay labot ani. Puminaw lang diha. okay. Sige, maminaw ko. Ay bawo ka mayang, ha? Hapit magkasinok magay ng pari suloy o pari unyot. O nga naman, sa may labot ako nagdagsinok magay. Ngutana ka kung sa labot. Dako kayo mayang, ha? Kay ikaw di tinubdan o hinungdan sa tanang ngano nagkagubot ni. Kay nga no, lager! Angat! Di.
Sukit na pala. Sigpangot na na. Sama na upang sulti nga mong tanah po. Galit ko komandre. Hello, ha? Apaday! Silom. Pasultihan ang bana ni mo, kuan nala. Mayang, nala, pasultihan na. Sige na, Dudot. Unsa man gina ba? Unsa na? Tarunga, oy. Tarunga. Tungod sa kabuangan ng imong anak na eh. Nakana bang manglibak? Pataka lang sulti? Tiyo may perting sukuan ni Pariunyot. Kay gipanabian ng kanahan mong anak nga siya kuno murag butakal. Hala, pataka lang. Dili ra pa butaka lang akong gisulti. Baboy ra ba? Nya dili mo siya akong giingnan nga baboy. Uy, nganong masuko man siya? Kisa daging na ni mong baboy mayang. Ang iyang asawa. Ha? Mauna? Mauna! Yes, pare si Loizad. O sige pa nabini mo niya, ha? Ha? Giingnam ko na yung mga kabit si pare si Loy. Ha? Usa ka babay nga si Gagmata, may kabit. Gailisan ko no ni pare si Loy ang iyang asawa nga magpirat-pirat ang mata. Gailisan ko niya si Gagmata. Hala, pataka lang. Di ra ba ginamong akong gisulti ra ba? Kaya sa day mong gisulti mayang. Ang akong giingon baya no nga niingon ra ko nga giilisan niyang iyang asawa nga kapundiron og mata. Bisag unsa pa na, dili ba yung mapatakakang sulti nga dili ba yung imong isulti? Maka-oper ka tao. Kaya bisa nung giilara na asawa, siyempre, masuko na sila kay asawa ko na nila. Sumagot, kapilang ko kitang sukbang kayo mo. Kay nga no man, Dudot. Ang ha, nakadungog ko nga ilang gilibak si Mayang nga ang linaktan ko no murag itik. Unya, nagbudlot pang simod. Di kasukbang na ko. O naglagot ko ang mga pataka nga sulti. Bao nga, oy, ikaw. Usban ha? Usban? Usbon pag ganay din mo. Ilang purnas na ka dito sa gawas bahalag na magkakita. Usban nga ni Maya, ha? May akong problema karon. Kay kinilibaba sa kong asawa. Di gini matakom, di makapanglibak. Dili ka chismis. Pasangil lang chika. Pero manglibak di ay. Nahadlo kang basik kung saon niya siya sa mga tao nga iyang ipanglibak. Mga saon man taon rin akong babayhan na eh. Palihog, tabagkitawang ko ninyo. Unsa man kung kamong pasultihon, Dudot. Halo, Ate Pres! Good morning! Sa tanan! Bam, good morning, ya, Bam! Sa tanan Ate nga Chitin, good morning! nagpamati namo Good karon. morning! Good morning! Hello, Good morning Jen! sa mga mama! Nga padayong ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata. Unya gawa sa Don Pepe ang Diamond Food Trade Incorporated naghimo og OPM Special Tasty Fish Cracker, Paulitos Macaroni Crunch, palit na mo, lami. Lami. Basta mag-gibini mo sa today, Diamond Food Trade. Diamond Food Trade Incorporated. Lami kay na, labi na yun ang Don Pepe Tablia mga bata. Labi kay na imnon buntag padung ta eskwelahan. Padung ta sa ato ang klase, inom kita Don Pepe Tablia kay the best kay ato pabati lagsi kita taas atong energy. Happy ta, mura sa tag mo adtong Happy Mart mo luna kun luta bunok ug magtan. Happy ta kanunay kay na dito mga palaliton nga barato kayo. Nya sa mga tao ni kayo nagpipito basta Toledo ko yan nagpipito dudog GR pipito sa syudad sa Subo, South District ug sa tanan atong mga kaigsuon na labi na gyud sa Talisay. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, so Ricky Asnar, si Ryan Kangki. Ang mga tao nga dali kay natuduolon nga nasa opisina nila ni Vice Mayor Choi Asnar. Lakip na nga itong Vice Mayor, abutan man na si Vice Mayor Choi Asnar. Liwat na siyang papa nga si Ricky. Unya, si Ta Lister Daan. Good morning ni mo dihata. Sa atong usa sa mga konsyal. O si Konsyal Francis Espares diri sa syudad sa Sugbo, sa South District. Good Ang morning. kugihan nga konsihal. Oh, Sa good morning Sugbo. mo diha dong. Pero buyag lan. Unya sa tanan po natong mga higala di presi. Durong Albert Dumpati dayon baka siya Bilisan, dagan. bohol. Dagan baka siya kutsiya. Barang, ang Panglaw? yan good, uy.
May gumudagan siya. Ako ato tong kapugihan hibawon nga niya Ate Pres. Barangay Kapitan Oh. Albert Bompat ug sa iyang misis si Ma'am Joyce. Ma'am Joyce. Oo, good morning nyo diha, dong. Anya si Ma'am Nenen Marinog, si Ricardo Mario diha sa Hello, Ma'am Inabanga. Nenen. Labi ligid sa atong kura, paruko diha sa Inabanga, si Father Tommy Ogbo. Good morning po diha, Father. Father Joshua ka doon na. No, Father Josue. Father May John andaw daw. ni mo, Father. Oh, good morning mo diha, Father Ray Umamalin. Thank you kayo. O si Father June para dyan kay kanunay mm bati na to, Ate Pres. Always gini siya. Thank you, Ano Father. Darwin Gitgano sa tanang mga suon na tong mga pari. Good morning natong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan, Gulyat, ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og sa Banyawan Herbal Capsule, sa Banyawan Herbal Capsule with garlic, sa Banyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan ang usa ka kapsula sa Said Banyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto nimo magkapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Banyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Magyapon ni gabi sa di kapag mong kaon sa mong parihapon, inom na sa kadano sa kakapsula sa Said Banyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema gud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadok or maguol. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong kibati, bahin, aning kidney o UTI, kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung gwagyang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule mo imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, thank you. Ate Pres, sa sunod ng balik. Mapalit na to ang Kogon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy ug sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you, Ate Pres. So, sa tanan po na itong mga kaigsunan sa mga tao ni sa mga tao ni Kapitan former Kapitan John Ramos nga sila si Juanito nga nanginom sa ato ang Said Banyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyo diha. Tinuon mo ipaglaban na no kay kaping matapang manawan dito. Inom lang mo ana sa pagtrabaho niyo diha silang kap sa iyahang Miguel Foliar Fertilizer sos condition kay mo. The best kay na nato imnon ang Said Banyawan Coffee Coffee Mix. Kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Unya sa tanan po nato mga igsunan. Salamat. Gyud kay ninyo. Thank you kayo ninyong tanan sa paghimog yun og nagpabilin nga number 1 nga ato ang Said Liniment Oil sa market. Salamat kay ninyong tanan. Kamo na sayod magyud sa tiduon nga muwagtang sa atong panuhot pamaul padakit sa kalawasan barikos bench katul kuto sa kabataan unya dysmenorias kababayan dapi-dapi nga magsakit ay sos sisiyo ra kay daoy kanang mga bikog-bikog sa ato ang kiting or lapalapa og bagdak oy sayon ra kay na kausar na to aplasan sa ato ang Said Liniment Oil unya ang pinakadabis gino kay ilikay tas dinggi mao na nga kamo ang inyong mga anak ron haplasig yun ninyo og Said Liniment Oil kay para ilikay mo dinggi kay mas dako ang gasto kung madinggi ta kaysa ka na mahaplas sa tag-Said Liniment Oil matagabi ni dayon katog na to di hantad pa din gabuntang ang mga bata pa doon sa eskwelahan haplasin niyo og Said Liniment Oil nga anara mapalit sa butika di ba kayo gili Sa butika ra mga igsuon nato mapalit ang original gyud nga Said Liniment Oil ang namatud-an sa katawhan sa kaepektibo gam. Sa butika ra gyud nato mapalit mga igsuon. Wa gyud na ibaligya sa gawas. Amo ginabalik-balik kay ginabalik-balik ginabalik-balik kina mo kay mas sipya ta
Makapalit yata na ilang ipandudod sa gawas. Balikag yun na, balikag. Oh. Lisod kayo, no? Ah. Muna nga, ato rin kita makapalitan ng sediment oil sa botika. Butika ra. Pero pwede sa kuhalgam sa Facebook. Facebook. Bistahan na to ang page sa Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated, mga higala. I-type na to, kita sa kong kilid na. Ano man? Pamaol man eh. Ay, panyawa no. Di agad ako, magdahom ko pero may panyawa. Diya sa ko. Anak ka? I-type ninyo ang Panyawan Herbals. O iyo kalimot ka, ato i-like ang page, mga higala. Makita litanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mapalit na po na to gam sa Shopee. Aha. So, Shopee, butika. Ana na to mapalit ang tinuod yun nga original seed liniment oil. Thank you ha. Nga, i-greet yun na nagkugam si Joe, punta nun sa Dias na Bugon, gams kay pirmigil na tigamit, anak yun. Aha. Ilok-lok din na niya. Si Joe Puntanusa, Dias sa Labugon. O sa misis nga si Nita. Ha? Nga, sa Pitos, sa Gams, Barangay Pitos. Si Jacqueline Buntuyan, sa Barangay Pitos, Cebu City. Tigamitan sa nato ka na. O niya, ang guard sa Gams sa Best Buy, si Saldo Tocon, Gams. Saldo Tocon, taga Surigao ni siya, pero niya siya magpuyo dire. Magbonbang gina siya si element oil. Thank you kayo ha. Ikaw sa lito. Dito, Lito kun. murag, igdool na sila. Lito. Gagaw na sila sa. Igaga gina sila, tigamitan sila Gams. Thank Thank you kayo Adong. Nya, dito galimtan na to Gams si Rami o ay misis nga si Dayan. Marami Nga tigamitan na, iya barkada sa ato unong paglamo nga si Dudong Camargo. Thank you. Salamat. Salamat kayo, Bam! Thank you very much. Kumusta diya sa Cebu nga? Marjorie og Gima Dungog, Janice Ann Largo, Vivian Carbuna, Rayson Menyusa, labi na yun ni nang Migila og Noy Clemente Fiel nga naminaw yun sa tanang programa sa DYHP. Kumusta ka mo? Ingon si Mr. John Puanes nga nagpahibaw ka na ito nga makinig ang mga silingan nga naminaw. Salamat kay unya sa inyong pagpangaligo. Ayaw kalimut. Kusok kayong tubig nyo diya napit sa lamakan, no? Diya doon silang John. Ayaw ka mo kalimut, ha? Celebrity ko Jake Beauty Soap. Iminti naman nato kay doon kini mga sangkap glutathione, papaya extract para magpabilin kitang younger looking cuties artista o cuties porcelana. Dili pag-dryo sa batong skin tungod kay doon kini natural moisturizer. Kung doon na magani itom o pugis-pugis nyo murabag ka ng mga dark spots sa inyong panit, ayaw ka mo kalimut ha. Doon ay mga dead skin mo repair sa kini. Celebrity ko Jake Beauty Soap. Ayaw lang mo palit na palitag na inag suro-suroy mo na sa inyong bay. Ayaw, barato sabon na celebrity palit mo dere ayaw ka mo pataka na mas mayo ato mo sa butika or dili ka mo mailad ha unya tanawa sa sudlanan nuno yung kilid na kabutang dito nga tatak seed marketing. Thank you very much. Okay, unya ka itong mga kaisuna na to, no? Bisag asa tapadong, no? Bisag unsay atong mainom, mahanggap, o utang atong makaon. Doon nagyutoksin nga musuod sa atong kalawasan. Unya ka na toksin, grabe kay na mo daon sa atong blood cells. Kapuno sa toksin sa atong lawas, dauto atong blood cell, atong blood cells importante kay maunitig hatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Kadaot sa atong blood cells, kaya dauto na ng toksin, maomag yun ang cover of putos sa atong blood cells, mag poor blood circulation ta. Ka poor blood circulation na to, mistake or mula po taga to dugobaw na daghan kitag bation nga sakit nga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst og uban pa nato ang balatian labi na yun constipated ka og ingon man kini kidney problem mao gina the best gyud kay na nga dautor nga to ang lawas sa toxin gyud madaot na ta mo nang kinahanglan nga imna na nato G-Detox ang ato pag-inom sa G-Detox usara gyud kakapsula usa ka oras sa di pa kamukaon unya kun duna na kay balatian kaduha gyud kay inom buntag udto hapon duha ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon nya imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Bres? Okay, ang sender dato kadagad-lawa. Ang sender si Dudong Dudo taon. Dudot. Problema niya Ate Pres kani nga asawa nga takal ang ngal-ngal ba. Tabi. Buwang ba Tabi. lamba.
Maritis kayo. Maritis kayo, grabe kay Marites. mudag nga may muda og intriga, may muda og may kanang muda, butang-butang. Sa kunsalay, daghan na kay siyang nakontra ti presto mo na niya ang pagka Tabian? Oh, di masabot ang kiniya ni nga asawa. Mao ni na problema taon si Dodo taon nga mao ni problema kay kaning bakbas kong asawa. Sige, way kanunay nagbuwa lang kanunay. Buwa ang agi. Di matakom o di Pero, panibak. wa man na siya ka sugat og kuan kanang labnutay sa buhok sa iyang pagkatabian. Kana pang kakitag bugno. Nasa amuan natin presko paslakam tong tais ka ba duga-duga na to. Uy. Oh, tabian man kayo niya Sa may kadungog siya. nagpaslak. Ako yang itabian. Naglingkod siya. Diya sa kadang murag alantay pa mga ginasaon natin presko niya. Sige siya panabi ba sa mga kuan. Ani agi man to yang gitabian. Gilibak. O yang gilibak. Di agi na kadungog. Oh, daghan pa biya tong kabaw diya sa una diya sa jumper. Doy. Kuha tong tais kabaw ipasok kita sa baba. Uy. Oh. Grabe na ka ng tabi ko. Di ginamayo Tinuod sa bitaw. usaon. Di ginamayo. Labi magkaong pagpuyo. Tungod nimo, di ba? Nya way lami ra ba? Oo. Dili Nga, tinuod dili imong tabi. tinuod. Bisan pa gani tinuod, ha? Unya ikay gigikanan sa maong tabi. Bati. Ikaw may... Bati, ikaw yung maiduot. maglimon. Oo, ikay iduot. Ma'am, usay ba sa nato yabi? Gisagpa! Nga naman. Nga naman, bom! Ay, sa Ikaw na... Gisagpa kay nagdaong rambutan ka. Daghan kayo. Sa gamay pa ko nga bata gulyato, aman tagkaibaw og kaning ang panglibak makadaot mo labi na kay bayuti lagi ko. Oh. Ikay gisagpa. Bayuti nga, bayot po dyan ka. Ikay gisagpa. Nangayo ko kayo. Oh, Gisagpa ko ay. Nga naman. Naman. Anene, sa bukid, siyempre, usay, mga yuro tagkayo silingan, kaya di takadag puspuro, mga itaw tagkayo dito, magdatag agipo. Oo. Ang istorya ane, ang among uma, gunahan. Inigkapugas, mugamit og guna, kay ipugas. Pero kung magpugas gani ka nga, ipaagi sa katong gitudling og daro, gitudling na daan. o gitudling og daro, dili man imo anaon og kamot pagpugas. Tiil raman. Iana raman mo ang binihog sa mong kamot ito bunas tiil ana. Pero kung dili gitudling ituslo pa man imong guna ang ilunod tumais una tabuni karon. Ang tungad lawa gitudling ang among uma. Karon. So pagpugas na, pagturok na siyempre kung guna ang gamiton, di na kamay lungag, di ang mais kay mong ilunod, turok nila, gadugol sila, nagkuyog og turok. Katong gitudling kay di man magdugol kay tiil ra may kuhit. Ano yung anak ko ay, sus, muna lang pinugasan, nga, nagkatag ang mais, wa magdugol, ano ko taon, kanang, dako bang manok iihaw ni mama? Ako ganahan tong salingan nga nagpugas. Karon pag-usab na mo pangguna kay ang mais gani ko tagsa na kadangaw ang gidakon o duha kadangaw green kay mga dahon igpangguna nimo nya magdaob ka nin malingaw makakay ang aso mo ra magmahawk sa mga dahon sa mais nga Karon. wa man mi kadag pospuri nga may kayo ayo kanang taga ay kami mangayo kalayo ni gawas mi to kung gilibak usay magsulti Ano, oy, pila imong edad? mga kuan siguro mga 10 Diba? ayo Tutos manok nga. Manok pa ba? kung saan nila pagbugas nga nagkatag lagay ng bini lang ipugas dakor bang manok Ay, ihaw ang gikuan. dakor bang manok ihaw amo to kinsa akong pangsultihan adto na kahibaw tong gisugo sa akong mama pagbugas Tugas. ayo kami mga kalayo kay kami magdaob paggawas pultan usay magsulti balik ta Balita. Walig ta. Leviticus 19 verse 16 ayaw, Old Testament ni ha, Yes. ayaw ka mo panglibak sa inyong isikataw, ayaw ka mo paghimo bisag unsa nga makadaot sa iyang kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. O, na-regular mo? Na ano? Kanang, ug ari na ta diri sa bagong balaod sa yuta, kanang makadaot kag dungoglan, o sa oral defamation lan. Mura. O, ingon ana. Kanang, nahitabo sa imong asawa, pananglitan o magsigig hapon siya ingon ana dudot mas mayo ganing maabot sa barangay aron maleksyon siya Bitaw, tinood.
Leksyon nung yun na. May pa, inana. Aron Ang nakapahit ra ba ati pres kay naa na yung mga silingan nga o di ka kaleksyon sa imong sawa ako yung leksyon na. Na mo na yung nakapait. Mao na. Nakakita gyud ang Oh, kuan. niya ka ng ug-ari sa kinaya sa kong mama bitaw. Naiingon ako mga kanang nang nakita mig away dito sa silingan. Amo mama di ba na mulaban. Kani siya nilaban man na siyang asawa. So yang gisukmag yang kumpare kay nilaban siyang asawa. Sa amo mo ingon mo mama. Mayra. Ako niya inusilya pamunalan mo. Ano, Kiat mo. Ingon ganong nangyabag. Oo. Ano, nanuroy. Pabunalan, pagkauwaw lang mo. Kauwaw mo mga ginikanan. Mayroon pamunalan mo dito. Ako yung pamunalan mo dito. Kaya magkiat dahil mo. Pamunalan mo dito niya. Kani siya, nilaban mong gulo sa siyang asawa mo na nakita siya sukmagay. Ang maayo na sunod dudot kung nakadungog Dili mo laban. makadungog kag istorya nga mo na ingnon nimo nga sige pitulan ako asawa. Kay mo Ano mo tagam? mo bumirang mangyapon nimo niya. Kana bang og mo konsentir po siya sa tabi-tabi sa asawa murag mahog na po dinuog na si kinaiya nga binabay. No. No tinoda. Bayuti. Ayaw og unsay pasagahan yung asawa. May maabot siya dito sa barangay patawag sa dito matagam na siya. Tabrang tagabi taw. Kay Sud kay nana. ang iyang pagkaasawa no kanang nakasaway ko dili ang mabuhaton sa baywa maatiman kay tuan naglakaw mura-mura ra na sa mga asawa at presno nga kanang dili matiman nga trabaho sa bay kay tuan nagtungits nagbinggo Nagmadyon. nagbaraha Suro-suro. Pero ayos galabi atong ay mas grabe bam kanang tabian ka niya kanang maglingkod ka ihian ka. Iyan man. Ihian ba ka na maglingkod sa una usog yun tungko sa una tanaw basket. Tanaw basket. Magtungko. Ay mo silingan di presi ihian ka. Iya ko picture siguro na niya. laki mi Lalaki oh. Lalaki, oh. ang gihian babae Lalaki sad. di man siya nangin mungi di Ano ko basketan ko sa asa to basta maglingkod siya. Kanang magpungko. Bitanta niya. Oh, Sa marag- gabarog. Kumidyar Siya siguro. mangihi. na, oh. mungi di siya sa Pero dagang tao uy, magkalagot po doon. lan Ay, mangi di siya nga magkita siya nga nangi magkita siya nga nangi sis tao Tago magunang ko. Langit-ngit man uban. Ani, gunita ni mo, itago ni mo mga anak ba? O, matago ka na. Kibali ang katurag gawasan sa ihi mo Oo, yung may gawas. pero makita tayo sa ibang tao oy Ay, ang uban di na, uy. Kay nagtanaw na o mag-basket. sa tanaw ng basket lan Tanaw man. Tanaw basket. Tuwa naman imong naong dito. o sa orasan lan mo ato ko tama ka pala ka din sa lupa noon Kura ko ang puzzle, Tihon.